Talisay City Council may pahinomdom sa kandidato sa Dakbayan sa Talisay sa mga limitasyon karong Semana Santa. Samtang sunod semana mulusan ang Talisay Council og masalapad nga uplan baklas. Si Chelo Valieno sa report. Sa pagsud na sa Semana Santa, musud na usab ang limitasyon sa mga angayang bantayan sa mga kandidato karon. Gipahibaw ni Attorney Cherish Faith Sohor, election officer sa Talisay City, nga hangtod lang sa Miyerkules Santo nga mamahimong makapangampanya og mobalik na sa pagkasabado. Ginadili ang pagpangampanya inig Holy Thursday and Good Friday. Samtang gipahibaw usab ni Sohor nga sunod semana ilusad nila ang mas halapad nga pagpanangtang sa mga election materials nga gibutang gawas sa mga designated common poster area. Awhag sa opisyal ngadto sa mga kandidato nga mosubay lang kun unsa may gimando sa balaod. Katong sa first round wala man gid nato makover tanan kay considering nga ang Talisay City dako kaayo. So paningkamutan namo nga during this Operation Backlash Part 2 makakover tag mas dako-dako nga area. Samtang gipahibaw ni Attorney Jerome Brillantes, Provincial Election Officer, nga ang miabot nga mga ballot boxes paigo na sa tanang mga clustered precincts sa adlaw sa eleksyon. Sa 3,000 ka mga ballot boxes nga miabot, 151 niini itagana alang sa Talisay City tungod kay usaman ang mga ballot boxes sa Dakbayan ang dili magamit tungod sa nag-ung-ung nga Presidential Electoral Tribunal nga gisang-at sa naparot nga Vice Presidential candidate Ferdinand Marcos batok kang Vice President Leni Robredo. Oban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.